Gidabos magsili. Diyan, day. Uban pa ka? Lami ba, day? Lami ba? Kuno, tagsili ng gidabos. Love you, guys, ha? Love you. Dali. Mura po na. Dali, day. Paghinag lakaw. Ako mo ko na nagtanong. Uy, karna. Ha? Di pa gadjad, oh. Puwa-puwa mag-agi. Nag-grapes pa ni Hagbay. Wanay bunga. Subog na to. Lang hinlo agi. Gunahan lagi din ni naghapon ni Rosno. Ay, dami mo sila Dali, ba pa, okay. magdamag. Kasi, Dami mo sila magdamag, ay. nagdamag di ay. Kanina siguro pa ni unod. Naag, magpa, jamak-jamak ka. Bahog mani nga mani, kajud na. Bago pa na tinanam. Latos kang manino ni ti Mayor. Malatos ta. Darita. Ala. Hinog yor? Hinog di. Guwang na mo nang nakuha. Mingama yor. Tidak kas babaw yor ah. Di naman makasulabihan. Tagpila na kagkilo ros avocado. Dabos gihapon na. Lahi radis katong una yor na rang daghana. Love you. Hi lagi. Hello guys, dana miss bye guys. Tapos mayor ning diyan nangadyo ko ni og sibuyas dahonan kay magkuan ko magatsal kog taong da. Kuha kog taong sa ibos. Kay day nang gidabos daghan. Salo ni na batangag ginamos. Isus ko Ginoo Maria hapit ako bulintang. Di ah. Wa ko matulin dari kuan kaning uwan ganiha guys karon ning init tapod. Wa ko matulin og pang kuan dari da bugwad. Kay ning uwan man ganiha. Rang inita kazo, mo ray makadag higwaos ning kalit og uwan ja mo kalit og init. Init. Dara guys, agahang taong dara katunggingan avocado o passion. Magkuhan ko atsal nagubas taong. Di sa init na po, wala na ba? Minadat na po po, ano naman nagtutog bunga. Hello guys, dara guys, agahang taong naluto na naning i-remix. Butangan og kuan. Hala. Butangan og ginamos. Kaya naman i-ob to namin dyan. Nagluto dahil po sinanay o kuan, miswa. Ibutangan og kanang huy, nakalibot ko nga dadtuhan ito nga na. Patula. Tubag sinanay. Pagkagwantan tubag. Ang lami agay sa rang humutan na. Dugan ko kaag nga ni. Natsal ginamos. Buhapod ka simanang wikan ka ginamos ubuwad. Ateng butangan og ginamos. Unja-unja. Alas 3. Magdengar na po sa isang kamuti. Sige naman may kagandaan eh. Unsa day? Dali. Do. Ano naman? Mapaniganahan ka kay. Dari. Di mo makita. Kakita kanyag. Dami ning ginamos, tambonis kuan high blood. Tang katilban, nakakiwot ra badug sidlanan. I love you, baby loves. Aliana. Sa suka, grabing hangan na ra badug suka ah. Di pa palabian kay luwas ni nanay. Hala! Sanay? Di mga sa Tegaslam? Kamay raman. Di pa palabian kay asim kilig na puta. Kilig na puta na rin wala ba tayo kilig.
Asin kilig di ay. Asim kilig. Ikaw dahil maasim kilig. Tukang Ryan dahil. Ba gajud. Si Mama Ali, asa man kiligan si Mama Ali, ne? Ne? Ha? Kus kaya mo kadangag. Papare. Maka na. Di pala ba suka kay di mo ang nanay. Nandiyan mo kadsa ko kay maniod to mi. Dara guys, sarang lami ada. Padulitan berong ganahan pud mo. Dara guys, sarang lami akadyo ka mo ang sudan rong paniud tuha. Minuto na tanay. Sang at pag Narespond. kuan tiil. Review naman niyo to ta guys, ina. guys. Cig kamot pero mura magmanglansaray dai mga otro. First lady day. Nga anta guys, daga mo sudan dia. Ang gisagol dang nanay karning baboy. Oy, danas kuan bunggo. Bunggo lang sa kalam tatay. Mahila magluto tay ha. Yeah. Nilututan ninyo guys. Arang lami arang sudan ron kay pabo. Pabuad-buad. Oh, baboy. Maniluto sa mi. Hello guys! Ja guys, nagdang agbig kamote da. Katong gingan ganihang mugdang agbig kamote da. Ja da pag saging nahinog na sa katong sobras amang mukbang. Da. Ja kay day guys, amang dadag sapa kay mga ligo Miss Mayor o gahaang udyaan nga gwapo. Og serya na ibilin kay nakahuman na magligo. Hi sa kanila day. Hi. Na mga snack na guys. Sakta guys. Di ang gikuha ag kari da arang daghana. Kay ning hilak ganiha. Pakuha datong nanay nga labong ako na pasulabi. Katuon ay. Wa? At ang ina ninyo guys, kay mga tumig sapa. Pagkamping diyang biyahe tayo sa. Salamat. Hello guys, yan namin sapa. Grabe gagsa ko ga. Pasulabi man. Snack sa amin, asa amin maligo. Di ni mahadang kay ligon. Ano na diwa mo pag sa diganan. Nagniwang ko no kung nanay. Mas abari pa ko na tambol. Isa ba to? May snack na rin dyo guys. Ang magidadarig ang gidong ag na kamuti. Araya ba pagsaging nas. Lamian. Kasi kaging adlaw. Lami ang sapa guys. Katanawan na mo na mo kay Inja. Sulabi sa mikalan. Ning apaw. Ngatong kita. Di nga na no. Malumot. Bagwapaw hadatin. Bawas kuanda ni alian ang sirip kado kay dangog. Yan na pala XRM. Spring. XRM puwa. Nagiray nangaligo gapon. Andog nawar ba? Pilar may planong adoy. Da. Pasulabi kay naka-drinking. Nagpilar pa ta. Pilar pa ta. Pilit nis ko ang sakyanan. Hapit ni mo pilit sa mixer. Mixer to yun no. Nagdoon na dyan. Ang doon na jud. Sus, grabe ulbo jagang kaspa. Mixer. Ulbaan di ko uy. Kani galing makadrink, kani lagi makadrinking na mo gara nag-drive. Minsan naman ang gana. Amag. Nanimdem kong tiri dali ito sa una nangawang. Itong kita nga, nabaho ra po. Gastuan. Kasi jupit. Nagka. Trouble po. Trouble ay. Kuya, yung ilang uniform dyan, ito green. Green ba na? Tama yung sulahala. Luwan. Ambon ko ba? Sa inim na dyan mix of drinks, pero di naman coke na. Agdari mong kastuan. Saan ba ka na? Agdari mong Baba na kastuan. dun. Alis ka guys, bag. Alis ka na ba? Or tanan? Tanan? Nagkawaag soft drinks. Bago pa po nabalik. Pero alang mahala na pagbalik. Mga pangatos ha? Di mga tos. Sama na. Ay, kung segunda, paglingi na ha. Ang bangahag saging na, buyag. Gamot eh. Silabis kamuti, wa may tamis. Ang kubaw no? Dra, ang kubaw. Ano saan ba? Hamba.
Iba ko braso na. Magon. Dapat ang-brush, nag-brush na sunod. Ako dami ni kabugnaw. Kuha ko bugnaw. Igwais ka pag kaugma. Tubaw na pa ni. Matara ba mis mayos kuan guys? Arang. Purtis. Ahang kasal. Ay kasal silang maguwang. Bubis ahang kasal. Banen ko na kung mayor. Tuway pa. Tuway pukukad to kayo pukukad to. Ise. Best friend na ba oh? Best friend na ba mis silang maguwang karon kami na best friend. Matud ang uban-uban sa unas. Posisyon. Matud ang uban-uban sa unas na kay mga problema, nagdigwaas. Kami to. Karon. Latos. Lagi pang latos may karon karira pang iyang manghod. Kinsa na kay sunod. Pag-apo. Ako na pod. Ibu gani hawa dyan ingan na tulog. Pulot no. Nagulo. No, malagi ng baso, pag 5. Bitaw. Wala mo yung sir. Pati baso, 5. Pag-upo mo, pwede rin sa sir. Pag-buot ka din. Lagi ka putang pagdasir. Tawa-tawa. Sige na may manipok. Hindi kayo pasulabi ko garden. Bugwad ba kayo? Magtanong lagi. Bugway init. Kita kan jatoton. Nanama po sa adoy ha. Dugay man. Grabe mo ka. Mano. Isa mo. Tiyak, grabe isda nga dabos. Kabalik na naman tayo. Pag din na ang kumainsin na. Huwag. Nabiyor. Wow. Naligo na ko kay hapon na. Ay, Ibisong. Kulo lagi. Kulo lagi. Mang sabon kay da. maligo taron, di maligo ko. Kay biyahe man. Lagra ah. Masupos na bitaw maligog magbiyahe. Lami lagi ron nga. Lami lagi ron. Lami lagi ni nga dab kay pink. Sino mo na? Ay, si Marby mong guro na eh. Pinaghatag din, nakalimot ko. Tagduha tanak. Maglaon ra pagkado ninyo oh. Ligo sa mi guys. Dara guys, darang lami agsapa guys kay nag-apaw-apaw katong kamis mayor na ligo kay wa man toy apaw nga na ba. Ari ko pasulabig bubalitok. Nga na. At to may manghinaw-naw. Tapos mayor dito to ha, arang siksi ha. Wa mi daari kay nailubi to ha. May patay maon, intunsis jami simba ko, daghay kapili ag maligo mo dari guys kay daghay nga siya. Sandajong. Sandajong. Sana pa dato to ha. Dari ko kay magsamsam ko kay labog ng apaw-apaw agkuan. Tubig. Yang lami akanyo rambog nawa raman kakagtuk. Mabaw ra rin, mabaw. Rambog nawa kadyo. Rambog nawa. Lugod po ta. Ay, grabe. Luto nun. Wala, di mga sarata. Alam! Tambalaslas! Giraang along. Ligolong. Uyag ang logo na. Grabe. Giraang along bisik insar may saksan.
Bisa kan cara may sakdan. Tag-ijag nga, sakdanan. Ah, grabe. Jauh pa igo ka. Saka, 1.5. Layor, wapay tugnaw. Giuna ko na magligo aga mang oo, asag lawa, sige labing tugnawa. Pero mahama na ka, wala na dahil tugnaw. Grabe na. Bila. Ise! Garaan pod. Kaya ring di ay. Majujug panimaho. Huwag na doon mo dani ha. Majujug pod, sige lang pamisita. Sige magpukulito. Batasan kuwang na. Harapaglawa na rin guys. Pero lami, lang tubig kay hinlo kay inapaw man. Di parehada ng mga swimming pool uban ba nga mga lain. Kabalo di ka rin. Yeah! Tumangil. Ganun lahi, huwag ka bugnawon dari. Mas bugnawon eh. Bawa lagi. Betul. Labay sa ko guys. Raman ni magsamsam sa Galagon Port. Agang buhok ang gibabad sa myself. Ay, Diyos ko Maria. Ano to aliyan? Aron tugnawa gajid pero hala na lang. Wala, ina po bugnaw. Lain na pang bugnaw ugma, laing hugno. Lain bugnaw na po ito pa guys. Ang saging. Patun. Daw talaga ni gud-gud. Kapay problema glugod dari kay taghan man dari. Baba pag tubig sa bahay nga, tamalis-lis man. High blood pa, maka-high blood man matupang nangay. Kaya og mo, gamit ka, mawanog agas. Huwag na itaw, mo agas noon. Kaya ito yung sakit. Lapad.